Okay, so magbuhat ta upuan. Pangkuan ni sa ang ubo atong try. So kailangan lang nato ng snowbear, snowbear o lemon. So mato pa ni Mama Estel, tulo daw ka snowbear. So naabrihan na nako. Ako na lang. Tulo na lang. So tulo na kabuok. Tulo may gingon dara o 3 or 3. 3 good. Ah, sige go. Tapos ang lemon daw kay 8 daw kabuok. Hiwa na nako daan ha kay nakalimot mo kung mag-video pa dai ko. Kunin mo ko. So 8 ni kabuok atong hapon. Pares-pares nila kinabuak naman. Bigas na katoy butang. So dito magsalaan-salaan kay masinot kuning liso kay mokagalkal sa lalo. So ana. Turok pa ni mama. Ana. Ato dili kuan, puga. So syempre nanghunaw mo no. Pero ako din ako manghunaw para masustansya jud siya. Nakita na ko. So kato na yung mga ubo dira pa sekreto. Stingin ako ninyo ni. Kay tistingan sad ko namo. Yung sa dito ko. Tinuod ba jud? Namo samot ang ubo. Okay. So kato di kabalo mo hiwa sa inyong lemon. Pasugol lang sa inyo mama. Buti ka di man jud makabalo kasi gira mo cellphone kami nabalaan ninyo. Tawagan niyo mama. Yung mama namin yung pagkuan. 8 yun ni ha, 8 ni. Ayaw pa sobra sa mga tana, pwede pa sobraan. Ayaw. Ay 8 lagi ingon, follow mo instruction, mo sa busab. Buo trabaho mo. Ha? Agay po niya ha. Ayaw lang paminawa mo. Pagkauna, wakan niyo to no. Mauna, wakan na niyo to kita. Kanong dre? Dito to pamahaw? Okay. So medyo langan ta magpuga kay manual man ni. May tagpuan eh. Matic, dali lang. Manual ni siya. So 8 na kabuok guys. Napay sobra. Na to apil kay 8 ra lagi. Mo magbuot. Tinanan aura mo. Tapos i-shake na to. Dugay nino kay patunawon man ni siya. So ato sa siyang biyaan o mga siguro half hour. Pero dugay man din. Pwede ra po ninyo kaon ng mga liso good. Saka kung mga dili-dili kog liso, pwede tanggalan naon ninyo. Oh. Data magsalaan. Dungan-dungan hugason di ba mga hugas. Inyo lang mami yung hugason. Eh sige ra mo cellphone. Una imo paggamit ko sa laan. Ana ra ko. Eh lunes sabay ug manu dapat nga fresh inyong kanana. Wala pa ako pang ipabukal. Kung matanggal mo yung liso, mas tawhay inyo pag inom. May man ni kay inom man pud mi sa liso. Ato mga dili minom og liso, kay sige ra cellphone, tanggalan ninyo. Una balance kinabuhi, sige ra mo cellphone. Ana, naman gid mabili no. Kaning kamuti jud ninyo. Di kay mag ana pud mo. Sad girl mo, sad boy. Gamay problema sad girl. Sige ra mo cellphone good. Live ka? Oh, live. Live sa video. Okay, so mana ni? Wala. Shake na to siya, shake. Dara ang kuan sakit. So, samtang nagpaabot ano nga matunaw ni, so ubanisa ko ninyo. Ubanisa jud ko ninyo kay mananaw tag basketball. Na diya ulo ka ayo, no? Kay tunaw pa man ni. Lain sa masayang ang oras. So para dili masayang. Mananaw sa tao nag basketball. Okay, kita kuan kita aning basketball dugay na. Ya, happy na jud siya. Matunaw na jud siya. Ibilin lang sa nato. Siguro depende sa inyo kung kugihan mo ukay. Kaya wag nag-cellphone, pwede rin nyo kayon. Pero kung nag-cellphone man mo, ayaw lang kaya. Ibutang lang. Kaya total hindi mo mag-cellphone. Cellphone lang sa mo. Ibutang sa skilly dana. May po sa inyo yung hanggi, gamit ng mga gamit. Panglabay sa basura, sa nabubulok, dili nabubulok. Pero kita kasabot, dito ka sa basurahan para sa di kasabot. Nanong ani. Silabay sa niya. Abot sa takadali kay di pa matunaw. Mananaw sa tao. Basketball. Tanawon ta mo. Anak box, ang video ko sa layo box. Hindi ta pwede dito sa dual box kaya mapakan tag iroon. Tuwa. Go, siyat. Okay, so after a million years, wala ni mo kuan na snowbear. So, ato minutes. 1 million minutes. Pero pato lang ko ano, tinambanon lang. Siguro sa oras lang. Sa oras na to, kay alas 4 na ko itimpla, alas 5 man siya nahilis. So kung gusto niyo mo mag-try ani para sa inyong mga ubo, karon niyo timplang ugman niyo ma. Ay ano man, bato na ko man. Ang ubo na ko. Oh, diba? So ito lang tilawan. Kailangan na video na po. Antod nga, matulon na. Ngaon na to ni. Mo process. Tanaw na to how effective it is. Nganong gitunga man ako? Naamo ko yung mga ayo. Duha ka ba nigi kagaldo? Pangami. Ang nindot yun ni wa mi katunga. Kita mi tawgan na ni katunga. Gagi naman na. May balik sa ko ba? Pwede na pod. Kung matiayon, pwede na. Inumun mo na. Gagel. Balik na po sa bigas. Pero kung Kung matakdan mo yung mga bana, tapat pa siya idea. pero kay kani gitunga jud nato ni kay. Gusto man natin kambal. Kailangan jud gahinan yung kambal. Pero ulit taong ganani katunga. Kasi pa ni nagtanong sa video kay ganahan mo sige cellphone una. Mo na learn. Cellphone pa mo. Papili na dra. Okay, shot pa mo. Okay. So sabay-sabay tayo ha. Liso? Kanang liso mauna makatabang sa imong tutunlan nga mga samad. So kamo na pili. Okay, ready? Excited na ba tanan? Utdon. Okay, sige ready mo. One shot. Ang lasa ni ha kay ay yung pa-expect. Grapes sa lasa grapes. Kung gusto niyo mapatimpla mo sa aqua yung ani, PM lang. Ha? Pwede niyo siya sa medium to large. Medium to large, pwede.
excited sila nga muna ko. Mura og gyapon. Ayo kay hala iana mo best kay murag nay mo abo mo kuan nga kanang halak ba. Di kaya ba ako akong giinit. Dapat siguro white flower ibutang. Ito yung pangaw kanyang utok. Oh, wala na ha. Sa liso bro. Mura ra siya glass ag syuktong. Kung nakatisim mo siya. Hindi kaya? Dali pa Wala mangway. na siya. Pag kinato obserbahan after 24 hours kung abi na bago. Kung nagwapa ba at atong naong or ang atong tingog. Sige, so i-update ka lang mo tomorrow kung unsay iyang effect. Isa pa lang na ako ni try ha, kaisa pa lang jud. Pero so far na feel jud ako nung ana jud sa akong body, ana jud na. Pero di na ma-relate ka na. Sige, mag-cellphone ra mo. Pag cellphone ra mo, kaya mo karelate. Napila ko kagilok kong tilaok. Oh, see? Kung gusto mo magilukan, painom mo ato kay ilok dos kilo. Na, mao to siya. Nakita dungog ninyo ang Kung sino na di ka maguros, kaya kupos na yung upat ha. Nano man ni? Dili to related sa kuha sa kanyang tatapan ako. Walay matrix. Ako awan ni gawas ay ni gawas. Masukan na ni mo ron. Gilok ano. Wala may epekto sa kuha. Oy, feeling jud ako immortal jud ko ay. Wala jud oh. Kabang-abang na mugma kung sa epekto mo, share lang sa inyo ha. Sige na, bye.